Welcome din sa taknas pagtuon. Ang pagtuon nga atong gikinahanglan aron dugangan pagyud ang atong kahibalo dinha sa Ginoo ug mahimo pa kitang lig-on nga mag-alagad kaniya nining ulay mga adlaw. Sa dili pa kana ako kamong imbitahon sa usa ka pagampo. Amahan nga langit nun, dalaygon ikaw sa pribiliyo nga kami imong gihatagan sa giyon makatuon sa mga pulong. Salamat sa panalangin, salamat sa mga kaigsunan nga nagasunod nining programa og pagpanalangin nimo kanila sa walay hunong sa ngalan ni Hesus nga among manluluwas. Amen. Welcome sa atong programa ang atong mga suki na gyud nga mga viewers sa atong takna sa pagtuon. Daghan kayo sila, Ma'am Say, sa Daghan Facebook. kayo sa tibuok kalibutan, no? Mga parinti ug dili parinti. Mga higala. Oh, so hi and best regards labi na gayud sa ang taga Negros. Kanang mga graduate sa Mountain View College, Ma'am Say, piti bagaan na magina gakatag-katag na na. Ug ato po silang hatagan sa gayon nga makapadala sa ilang kanunay nga suporta sa ato ang mga bulaton dinhi sa Philippines kay mao man kini ang gitugutan sa Ginoo nga ahensya nga maoy galamiton aron sa pagbudyong sa maayong balita latas sa kanginan ug bisan asa pa nga kita makahimo sa paghatod sa mensahe sa kaluwasan. Ug murag nanay nanawag nga mga audience ato, Dr. Nomos. Ha? Di lang nato matubag. Di nato matubag kay para nga mapadayon kita sa ato ang pag-broadcast dinhi sa atong takna sa pagtuon ikaupat nga leksyon sa ato ang katapusan nga kwarter sa tuig 2014 niya mao lagi na nga paspas kayong panahon basta kay naa kita sa takna sa pagtuon, Ma'am Say. Mo na ang gibati gyud. So, hapit na matapos ang tuig 2014 o kami nangumusta sa tibok namang kasing-kasing kung sa ato apaning common nga sinultihan. Advance Merry Christmas to everyone. Tungod kay every day can be a Christmas day. Every day can If Christmas we have day. that spirit of giving. Amen. So kining being and doing ang atong leksyon karon galisod jud ko anig binisaya. Kay unsaon man nimo pag binisaya ning being and doing. Finally, di man pwede dili nato binisayon. Ako lang gikuha ang context sa bersikulo nga atong bisabasahon karon. Sulti og buhat. Sulti og buhat kana bang gikumpara niya ba nga ang imong inistoryahan imo ba pong gibuhat? Imo bang kikinabuhian? Kay mas nindot raman ning istorya dayon wala ray buhat. Maunay na aroy expression nga og imo ra gani isulti. Musulti O sila. niya walay buhat. Mo na expression karon nga istoryahe. Istorya. Ay nata, sa ay tupa, ay nata. Bot pasabot nga ay sige ra makag-istorya na. Wa ra maghihapon nga kaabot namo. Sa pamilya mao po na may tabo mga asawag bana. Sahay ang bana di na mutuo sa asawa o ang asawa ba di na mutuo sa bana. Kay ang bana sige nagsadsaad mo ning niya, mo ning niya. Pero wala pagigihapoy na himo. Sige rag I love you pero walay nakita. Wa gyud Di gani makatabang. wala kita wag way animo. So, Ug sila arang-arang pa. tong way sulti pero naibuhat. Pero sa principle ko no sa gugma Pastor Roger, di gid pwede nga dili isulti. Okay. Di ba, Ma'am Shay? Express. Isulti gyud Isulti gyud. og buhaton. Ang uban gani maingon nga bahalag wala niya buhata basta nasulti. Ah? Maingon Because oh, ah, there's power man kuno sa women a woman wants to be told. a woman wants to be told. Mao na kamo, Ma'am Shay. Yeah. Usay gani kuno mutuo mo bisag bakak. Muna daghang mailad usahay. Oh. Labi na ning mga laki nga sad sa aron kayo, istorya lay puhunan, nadala gyud sa istorya. Mo na ang resulta, dili maayo. Pero ang atong leksyon karon, dili lang siya gahisgot may tungod sa istorya o nadungog, kundi ang ato gayon nga buhat. Mo na nga memory verse, basaw na ko, pwede Ma'am Shay, kabasa sa James 1:22. James 1:22 nagaingon, hinuon tumanan ninyo ang pulong ug dili kay magpaminaw ra kamo niini nga sa ingon ginalimbungan kamo sa inyong kaugalingon. So doon na siya ay gitawag og urgency. Tumana ninyo ang pulong. Medyo
kuan gyud urgent o implement sana I-apply. executory mana executory na kinahanglan tumano ninyo ang pulong kay kung magsige ra po kag paminaw istorya ra na taman wala nimo buhata. Dunay gibikil nato nga sugilanon nga dili mao ang nabutang sa atong diksyon kini bitawng tightrope walker, Ma'am Shay. Ug wala nagilain nga naila kayo sa gamay pa ko bago po kong Adventist. Ginamention ni Pastor Edwin Gulfan sa mga Revelation seminars nga kini mga Walinda brothers. Famous gini sila sa paglakaw sa kanang PC or gamay nga kable. And they will do that across the Niagara Falls to sa New York. O kini si Carl Walinda, sa nga German-born daredevil. O siya ang nag-imbento sa gitawag internationally renowned circus group nga mao ang The Flying Walindas. Walindas. The Fallen. Panalitan, Ma'am Shay, nakasaksi ka sa pag-agi ni Walinda for how many times agi ni anang dako kayo nga Niagara Falls? Nakadto ko dito, Pastor? Nakakita ka? I was there. Niagara Falls can be seen both in US and in Canada pa Canada. na? Canada. Sa okay. Canada. So we were there during the Toronto meeting sa 2000. Patigyong Nindota. O dinha ni agi si Walinda. Pero ma-imagine ako na, kan nakadungog ko nga istorya nga usa ka tawo mo cross pinaagi lang anang di ko mo gambol, madlo ko. Forte grabe kaayo dito ang bulog sa tubig. Mara gina nga Sa sa mga- sugilano ni Pastor Edwin nga perting pamakpak sa mga tao sa diya nga ni agi na si Walinda. O nagdala pag igwilbaro. Dito na gyud nakaingan sila. Pero kay nakalatas man gyud. Parang ang pangutana ko no, panalitan miingon si Brother Walinda, ikaw mo nagsige mo magpamakpak nako. Ni believe mo nako, ni tuo mo nako, sige mo mag-cheer nako. Sige kadtong ni tuo nako sakay dire Sa wheelbarrow. sa wheelbarrow. Ambot og naabay mo sakay, Ma'am Shay. Kawa siguro kung bago ra ka nasugdan. Ora ba yun nga. Kung nasugdan na ka, pero nituo sila. Muna nga, ni istorya sila nga nituo, pero dili sila pwede nga musakay. Sahay ko no, ang tao taman ra sa istorya, apan wala sa buhat. So, kini atong diksyon karon, although si Carl Walinda namatay ra gid siya, Ma'am Shay, at the age of 73 sa 2013 bago pa 2012 namatay siya sa diha nga dunay hangin nga nagbanda-banda sa iya ug wala na gid siya maka-balance. Nahulog siya pero namatay siya at the age of 73. 73. Dugay-dugay gini no? Well, Ito pa sa 72 years old siya, 73. sige pa siya agi-agi group. Big on good ang lawas. Dili Grabing balancing basta-basta. niya. Kaya ka na mag-edad kag sa sinta, dapat imong tuhod, murag mo-action man nagpuro. Sinta na ganing, wa na. So ang ato pulong dili nato mabasihan sa tinuod nga relasyon sa Dios. Kung doon na dahil mingon nga, oh, I love Jesus, tama na sa kanta. Or I love Jesus, tama na sa wali. Wala kinabuhi eh. Wala kinabuhi. Mo ni giingon nga, Wala gihapon. kadug ba katong wali, Ma'am Shay, nga na ako no'y asawa nga nagdalag banig? Kadug ba ka na? Kadungog ko. Nga, Kay ang bana maayo mawali, may mawali puno sa gugma daw. puno sa gugma, o niya, pag-abot sa balay, walay gugma. So, nanghipos ang asawa, ato na lang tampuy o simbahan, kaya dito, to ay puno dito nga gugma. May kay makawali. Oo, Pero sa gugma imong istorya puro dito. gugma, maayo man dito. Pero sa balay, may gugma. Munay, ingon nila, doble kara. No? Dili Ang maayo. pagkatao. Kaya na siya nga kinaya, Ma'am Shay, dili na siya mo itawag nga, dili maayo nga mga kinaya kay dili na siya mao ang gusto sa Ginoo nga atong imong. Being and doing, kinahanglan kita duna gitay pag buhat. O dili na to mabasihan ang atong gisulti sa tinuod nga relasyon sa Ginoo, Ma'am Shay. Di pwede nga kay ikaw maayo ka mosulti mahitungod sa gugma
mauna siya ang tinuod. Kinahanglan imo ng backupan o ebidensya sa imong tinuod nga pagkakristohanon. Ngani usahay ang atong pinaka worst enemy or number one nga enemy mao nga atong kaugalingon. Mauna siya kay ikaw man mo'y mabasulan o di nimo matuman to, ikaw man na mo'y gasulti adto. So, si Pablo, doon na siya ay naobserbaran nga, ang iyang plano, maghimo siyang maayo. Naunsa man nga, Dili man mahimo. ang na-implementar, katumang pagkadautan noon. Muna yun si Pablo nga, who can deliver me from this body of death? Oh, how wretched man that I am. Nasa Galatians Kapitulo 2. Sama sa eksperyensya ni Pedro, Si Pedro, niingon si Ginoong Hesus, Peter, do you really love me? Grabing paningkamot yun ni Peter nga. Murag na-irritate na siya nga sige mangyud og pangutana si Ginoong Hesus, murag magaduda. Kay ang iyang tubag, murag gusto pa niya i-qualify ba? Unya si Pedro murag buot niya ang iyang tubag nga mupahawa na lang ang tanang tao. Kaysa primero. Mutalikod na lang ang tanang tao, pero ako Kay mauna ang una niyang tubag, Magpabilin iyang gisaad ko. sa Ginoo. Sa wala pa niya gilimod ang Ginoo, mao na ang saad ni Peter. Nindot kayo ma'am siyay ang mga saad. Yung mga abdi saad. kayo ang iyang baba, pero pakya siya. Mo nagiingon lagi nila nga saad ayaw laom. So naay kinaya sa tao sahay, pastor nga. Dali siya kabuhi og istorya. Pero walay katumanan. Pero walay katumanan. Walay ebidensya sa iyang kinabuhi. Mao na ang usa ka dako kayo nga bantayanan tungod kay ingon nga kita mga katawan sa Ginoo, mga pangulo sa iglesia, ang mga tao nagbantay kung unsa nga atong isulti. Pero dili lang kay mga pastor nga magahimo nini kundi ang mga kaigsunan usab. Kay ang pulong lami kay isulti kanang sa relasyon god. Kanang sa relasyon ba sa husband and wife or sweethearts. Daghan kay mga babae karon nang gihilak sa kilid sa daplin. Maingon nila nga, Kay wala matuman. I love you, pero may tulo sa loyo. Sa mga Bagura ko- batanon. Bagor ko kuduga na ba nga I love you katulo ay tulo sa loyo. Anyway, kaingon din sa atong versikulo James 1:23 and 24 sa atong memory verse nga. Kay kun adunay tawo nga igo rang maminaw sa pulong ug dili mo tuman ini siya may sama sa usa ka tawo nga nagasud-ong diha sa salamin. Sa iyang naong nga dala pa sa iyang pagkatao kay siya magasud-ong sa iyang kaugalingon ug unya mulakaw ug diha nahikalimot lang dayon unsang pagkadagwaya siya. Kana tinuod gina. Kay bag-oratan na namin kakitag sa amin modul na mapunta. Yani kapila man ta nagtanawag sa amin ani nga atong pag-record sa website. Nga bag-or man ta takita sa tong naong murag nakalimot na pud ta. Kay mauna siya ang gihulagway dinhi sa atong pagbasa. Nga nahikalimot. Manang ginalarawan ni Ginisos nga wa nato mapamalandong ba ang kay kamatayon ni Kristo. Hinungdan nga sa atong pagkinabuhi wala na taga-agbili ang iyang kamatayon. Muna nga dinhi sa Mateo 19, 16 kanto sa 22 ma'am siya, dunay sugilanon din na sa Rich yan. ideal kay ni nga batanon ma'am siya kay dato nya batanon pa gyud. Buutan pa. Nya buutan pa pero tanaw na to ko nakapasar ba iyang pagkabutan. Kay mao naman ni ang gigunahuna nga buutan siya. Sa diha nga niduol sa Ginoo kay dato man siya, giingnan man siya nga kung musunod ka kanako o gusto ka sa kinabuhi, hala, ibaligya ang tanan nimong kabtangan. O gihatag sa mga kabus. Kaning maong batanon nga dato, naghuna-huna nga kumpleto siya. Kompleto na siya. In fact, gahuna-huna siguro siya o hulat siya nga Jesus will commend Will commend. him nga miingon, congratulations, young man. Okay na ka. Wala ka na kulang. Pero dako day kay kulang, Mo na no? nga si Pastor Mirin ma'am siya, akong gisulat din nasa iwali nga giulahan niya. Ang iya kulang, ang iyang sobra. Mo iyang kulang. Ang sobra niya kadtong iyang mga kabtangan, nga nanobra, mo'y nakapahimong kulangan niya. Kaya di man siya maka-give up na to. Naglubong raman siya sa iyang mga kabtangan. Di man niya pwede makuha kaniya iyang kabtangan. Kaya doon ay mga tao nga pwede sila mag-alagad sa Ginoo pero dili sila pwede mo sakripisyo
sa ilang mga kabtangan. Mao na nga kung nay mga tao unta nga makatabang sa bulaton sa Ginoo, isakripisyo nila ang ilang di man siguro gyud ingon hutdon kay kini siguro nga sugilanon kung niingon lang ning batanon nga dato ningon nga okay Ginoo. Ako ning ihatag sa tanan, akong ibaligya na og ihatag sa mga kabos. Posible siguro may nga Ginoo nga bitaw. Ayaw pod. Sama ba ni Isaac? It was a test. Nga giingnan si Abraham nga sige, ihalad ng imong anak dito sa bukid sa Moriah. Usang-usa ra gyud. Oh, usa ra gyud. Gihimo ni Abraham. Sa diha nga aksyonon ni Abraham og halad ang iyang anak, kipugyan siya sa Ginoo. Posible siguro, pero basin ang batanon po nga lalaki nagunaw na what kung dili walay tingog nga ay bitaw. Ug dayon nga gigbaligya dinhi hatag sa mga kabos na siya iya, pero wala siya nagsalig ma'am siya. Ang imong makita dire ang priority niining maong batanon Kana iyang material. ang priority. Unsay iyahang Mao'y nakababag sa iyahang pagsunod. pagsunod sa Ginoo. Daghang mga katawan karon nga nababagan silang pagsunod sa Ginoo tug kay dili nila Sakripisyo. mapakita ang unsa ang gi-require sa Ginoo. For example, kining tithing. Tithe. Kining tithe ako man ang gisulat nga wala na ni kinahanglan kinising-kasing. Mga kaigsunan kung mohatag mo og tithe, mauli di ay ha. Ayaw na mo gulat nga kinising-kasing pa inyong pag-uli. Tungod kay dili na ato. Dili na ato. Giangko na sa Ginoo. Oh. Kayo magulat pa ka kinising-kasing basin biyag. Pero posible nga, primero siguro mong uli sa ikapulo para masakitan ka labi nag-income kag 1 million. Dako man ang 100,000 imong ikapulo. Iuli nimo. Temptasyon to saya. Tentasyon na siya. Pwede na i-appeal sa tentasyon na to. Siguro dili pa na kasing-kasing, pero giuli niya, kadugayan siguro ning uli, makanising-kasing na. Managingon nga, practice lang sa kag-uli nga dili kanising-kasing. Ayaw gulata magkinising-kasing ng imo. Kay dili na imo, iuli na siya. Bahalag dili Nay ang gulo kanising-kasing. dito sa kinabuhi sa kwan ba, dato nga batanon. Napugnan gyud ang iyang Atong una. tingoha niya nga makabaton og kinabuhi. Murag nasuppresto siya tungod sa ayang unwillingness sa pagsakripisyo Sa unsa sa usang gi-require sa Ginoo. mao na siya. Unya kini sa mga butang material man ni siya. Gi-exam tong batanon. Failure siya. Failure siya. Niya pa gyud ang ikaduha. Love your enemies. Kana ma'am siya. Being and doing. Sulti og buhat. Kanang loving our enemies medyo mo na ginatawag og final exam, Final exam. Kana siya kanang acid test. acid test. Kung makalusot ani kay pertining lisura. Sakto na. Murag usa ni sa mga examinations nga angay pasaron nga sa musunod kang Kung mahimo ma'am Ginoo. siya, muli kay lang sa pagkuani nga examination gyud. Pero mao na lang gina ipatik sa Ginoo nato. Love your enemies, which is already i-test na ta karon. Kung unsa man kadtong pagbaligya then ihatag sa mga kabos, ma-enjoy pa magkaghatag ana. Pero kanang love your enemies na gyud. Ambot kung kinsang tawhana karon ang atong mahimong model kung mag-advertise man galing tani ining nga prinsipyo, manginahanglan bitag model. Na ako'y nailhan nga model. Sa shampoo, pwede man. Na model ana ako nailhan. Si Ginoong Kristo. Sige Kristo. Mao na siya. Pero si Ginoong Kristo gusto siya nga mo-testing siya human model. Naman na. O ato ng pangitaon, nagtuo ko nga under construction pa na karon nga. This klase is possible. Nothing is impossible with God, mga kahigalaan, mga kaigsuonan. Tungod kay by the grace of God, no? Makakuan you can love your enemies. Medyo lisod na siya. Pero dili sa imong kaugalingon. Yeah. Kung dili sa grasya sa Ginoo Sakto na. nga ikaw makahigugma bisan sa imong mga Mo kaaway. na hinungdan nga si Pablo diay, nakasulti siya nga I can do all things sa Pilipos. through Christ that Which- strengthens me. O So, ang balang espiritu. Experience niyo yan na. Kini mahimo pinagi sa balang espiritu. Kay gasa man ni. Sakto. Ang gasa sa balang espiritu mao man ang pagka mahigugmaon. Unya sayon ra gito higugmaon tong ang ngayon higugmaon
pero kaaway na higugmaon, bisag ikaw, Tawhanon. awayon pa kasi imong mga parinti. Sakto na. Labi na kay ang imong kaaway po sa imong parinti, kaaway sa imong bana, kaaway sa imong anak, then imong gihigugma, makaingon sila nga, nasugdan na gid si mama. Kay kanang tao nga sigig daot niya, mao po yung sigihan og ampo dahil tagaan pag yung bugas. Ayuhon pag yun niya, wala na daot na gid ako mama. Posible madunggan ka ana. Pero mao gina siya ang prinsipyo sa gugma. Usahay di ta masabtan. Gani ang Ginoo, wala pa siya nasabti. Nga gihimo niya ang pinakalisod. Pero sa sugilanon ni Ginoong Kristo, ang iyang himplo nahimong sufficient nga atong mahimong basihanan. Kay ang nahimo niya, mahimo usab nato. Kay gibilin man niya ang gahom pinaagi sa balang espiritu sa pagsunod sa tanan nga iyang ginahimo. Gani ang iyang nahimo mao nato ang pinakalisod. Kay ang pagigugma nato sa atong kaaway mao man na siya ang nakahatag og benepisyo sa imong pagkinabuhi. Kay dili di ay ka pwede mabuhi Pastor Roger kung Sige, kag pangaway. ligot-got ka sa imong kaaway. Sakto You na. cannot live with it. Anya, Mabag down ka na. sakto na. Kay ang pulong ni Kristo nga mubabag yun na sa atong pagsulod sa ginharian tungod kay ang kinaya ni Kristo mahigugmaon sa iyang kaaway. Mao na kay kung magkinabuhi ta nga magligot-got sa atong kaaway, ngano nga ang Ginoo gusto nga mahigugma kita sa atong kaaway? Kay ang imong kasing-kasing gidesign paghigugma, Gugma, dili sa pagbaton og kaligot-got. kaligot ko. Sakto. Makadaot na sa imong health. Makadaot po na sa imo ang pagtrabaho, Ma'am Shay. Kita mo, suroy ta. Dayon, may nga, Ma'am Shay, tuara ba imong kaaway dito? Walay lami ang Kung pag-alagad. mag-lecture ta, magwali ta, nya natong kaaway din ha. Walay lami. Oh, Nya, makadisturbo. nakahuna-huna ang kaaway ngayon nga, yaw, istorya. Di man kaday ka pasaylo. Labi na maabot sa takna nga, maabot gid sa takna nga magisgot ka, gigugma ang kaaway. So nga, hisgot o gigugmaon. Di maganin siya kahigugman ang iyang igsoon, no? Nga, iya pa man ang gikontra gani, gikasuhan maganin na niya. Ingana nga mga sitwasyon, Pastor Roger, kana mo'y makausa ka dako kaayo nga tamparos sa atong Tamparos, sakto. pag-alagad sa Ginoong ingon kita na himong modelo ni Ginoong Kristo. Sa Pero- to pa ang atong leksyon, Pastor, theory and Theory and practice. practice. Theory and practice. No? Oh. Nga kinahanglan makapasar ta, lagmit makapasar man gyud ta sa theory. Kaya kaning being and doing words and action. Oh. Kinahanglan nga sa praktikum Mulusot kita. mulusot gihapon ta. Oo. Uban sa grasya sa Ginoo, di ta kapasalig sa atong kaugalingon. Yeah, wate mahimo. Mauna ni karon ang atong workshop. Workshop na ni nato. Nga o kining Matthew 25:40, Ma'am Shay, Pastor Roger. Manigingon nga. Kung imong gihimo kini sa pinakaubos sa tanan nga mga katawhan, Imong gihimo kay himong Kristo. gihimo ito si Ginoo. Doon na din ni siya parallel or analogy. Mao ni imuhang motivation. Nga wala ka gahimo ni ini for nothing. Gihimo nimo kini para sa Ginoo. Kung imong nahigugma ang imong kaaway, himo day nahigugma ang mga katawan sa Ginoo nga gipakamatyan ni Ginoong Kristo. Nga giulaan sa imbilin nga dugo ug ang Ginoo mahimuot ni ini. Sa ato pa sa imong paghimo ni ini, imong gididikar ang tanan alang sa Ginoo nga wala na ka naghimo sa imong kaugalingon nga kapakanan. Mo na giingon ni Pastor Willie Katoliko nga kapakanan. Di na ka maghimo. Bahala na unsay imong gibati, ang garbo dili nimo ipalusot kundi imong iumol ang imong kaugalingon nga paubos sama sa pagpaubos si Ginoong Kristo. Nga bisan pa magani dito sa cross sa Kalbaryo, iyang gidawat o iyang gipakita nga siya tinuod nga modelo sa gugma o ingon kay kita sumusunod ni Kristo mahimo usab ang maong Amen. pagbati. Amen. So mga kaigsunan, salamat o dito sa langit, lunlon kalipay. Dito sa langit, lunlon kalinaw. O ginaw dito sa langit, magkita tang tanan. When
time to talk to Him. He's near you and is reaching His hand. Now Jesus is calling you and He's waiting you discouragement, you don't need to go far. The divine help is near. You always need to hold on. If you're hopeless at this time, you need shoulders to cry on. There is Jesus. Just listen to His voice. It's time to call for. Sa makausamahan, nagapasalamat kami sa imong mapinadayonon nga paggiya sa matago sa kanamo. Pinagi sa imong mga pulong nga mong natunan. Giyay kami, pinagi sa balang espiritu nga kami mahimong representative nimo sa imong kinabuhi, sa paghigugma sa among isig katao. Amen. Nga among madayeg imong ngalan tungod sa imong dako nga paghigugma usab sa among kinabuhi. Salamat nga ikaw gatubag sa pag-ampo o magapanalangin sa tanan ng makatawhan, gapaminaw, gapatalinghog sa imong mapulong sa ngalan ni Jesus manluluwas. Amen. And reaching His hand. Now Jesus is calling you and He's waiting you now. Jesus is calling you and He's waiting you now. Hope broadcasts everywhere in the world with 10 global channels and is affiliated with more than 50 production studios on 6 continents. The result? Hope Channel provides a diverse programming mix in many of the world's major languages. Hope is more than great television. It's a donor-supported ministry that's part of an international family of educational institutions, churches, retail outlets and hospitals. Welcome to Hope Channel.